Hello guys, nalang ko i-share ninyo about sa pagnegosyo nga kung mahimo, kung nagsugod pa lang kag negosyo kung mahimo, di kayo ninyo ni ang pagbuhi og kuan. Iro kay ngano man based akong experience guys. Di pa gituganan kog negosyo nga manok guys kanang paitlogin nga manok ba kanang kalga ni unya kuan to kaset, upat kaset, gipalit. Yang pahimuan gito og payag. Unya kay nimpalit man pud sila og iro nga kuan German Shepherd. Di ba German Shepherd nga kinahanglan sus ati manunon man kaayo guys kay gamay gamay lihok kuan man magsakit man magkalibanga magkalibang og dugo ingon ana ba sus palit ta pug tambal piting kuan na lagi kalas kaayo og tambal unya dayon og kinahanglang imuha na lang pakanon og kuan dugpod kay og pakanon mo og kuan kanon mao na magkuan man magkalibang man og dugo so dugpod sige nya karon ang dugpod guys kay mahal man kaistanan ang kilo tag 180 nya duha daan sila piting kalasa unya karon guys magani pila ka kuan ang arang-arang kay namatay ag usa kay baygulaki man to sila kay baligya lagi pod kunuhay og manganak nya pag pila na kabulan tong mga iroa kay ang katong usa kay wa mi kalibutan kay gipakaon man sa humanghod og kanang skinless nya daghan man kay ang gipakaon gisagol sa kanon ba kay skinless kay mao may among sudan atong gibayuna skinless sumao bitaw to pagka wa man siya kabantay nga kanang nagkuan man di ay nag suka man di ay na iro kay gisulod lagi namo sa kurong na kay miingon lagi nga bantay ko na gipalit kay para bantay ko namo nya himan-himan di ay kami mao no magbantay di gisulod lang na mo sa kurong kay kusog man ka manggukod og mga manok og itik pila naman ka manok og itik gipatay so mao tong amuan na lang gihimuan og kurong nya mao nang imbis nga kami bantayan sa iro kami na lang nagbantay sa iro dako kayong sayop guys unya karon guys kay pag abot sa pila ka bulan di mao to gisulod sa kurong no pag abot sa pila ka bulan ato nilang duha ang usa namatay kay mao lagi to ni suka na dehydrate guro to hantod buntag kay ang kato lagi tungod sa skinless nga gipakaon sa pangmanghod gisagol sa kanon ya mao to namatay siya kay tungod sa na dehydrate guro to maayron to kuto kay sila lawas suka lagi hinungnan nato ya wala nabantayan sa pangmanghod kay gisulod lagi sa kurong dito sa gawas niya sa gawas gibutang unya karon pagkakuan na di ning tagam nami dili na namo pakanon jud kay di na jud namo pakanon og kanon dog food na lang jud puro kay ato sa kuan man to kana alternate ba kanon dog food para dili pod madak-an kayo kay pwede yung mahala sa dog food so mao to imong gi-alternate aw pagkakuan ato wala na to namo gi-alternate puro na dog food so karon kay nga laliman ka mo gasto biya siya og 4,000 kapin ang bulan niya og wala kay pasulod nga kwarta gikan sa laing kuan gikan sa lain nga trabaho baron nimo nya agkato ra imong gasalagan kapos nako wala ko pasulod nga kwarta nga gikan ako ko maorb toy akong iguro ko gagabantay di wala ko trabaho nga ako kay aning undang man ko atong wig kay nagtrabaho to ako ato sa wig ning undang man ko kay tungod lagi kay ning focus na lang kog bantay kay napay baboy bantayan nga og sa ang wig god nga kinahanglan pod imuhang tutukan gid nimo kay naabi adlaw pod kay gipangayon nila nga kinahanglan mahuman nimo anang adlaw ay pas na nimo karon di mo ko kahimo ana kay napa koy obra dire na napay baboy napay mga manok karon kay kuan guys din undang ko ato di wala na ko ika-supply ato nga kuan kay ang katong bitaw nagpabantay na ako naghatag na og negosyo guys dili man sila magsuporta pod og kuan inugpalit og pagkaon sa iro sumao to guys nga so mo gasto ba ya pod akong gihap-ihap ba ya no mo gasto ba ya og kuan kay ang usa ka ang paliton sa manghod 2 kilo sus duha ra pod kaadlaw og tunga kinaon so gikwenta na ako no kuan tag 4,000 pod kapin ang bulan ingkon na nga asa mo kuaning 4,000 kapin ang bulan nahantod nahurot ra gid ang halin sa kanang itlog ay iguro ang iro ra po magkaon sa halin sa itlog nya mao na nga nahulot gyud og pangitaan ko nila og kanang kuan asa halin sa itlog wala gikaon sa ilang iro dako kay di gyud maayo guys nga mo pay pagsugod nimo og kuan mo pay pagsugod nimo og
negosyo, ayaw gyud mo pagkuan, ayaw po mo pagbuhi og iro kay kanlikay gyud niya magbuhi mo og iro kay dako jud kay kaon ang iro kay labi pagrasa imong paliton nga. Laliman ka ng German Shepherd, dako ba kay nagkaon ng German Shepherd, dako pagkaon nato nga ato gamay gamay ra nga gikaluyan gani karon nga pag-abot sa kung nagsigid jud kog reklamo ato nga kanon lang gina ang ipakaon na kay ang tigpakaon mo la kuang manghod kanon ra gud ipakaon ana kay para kuan pod ba makasave-save pod ganita kay ug unsay makaon to na isudan baron pakuan na to nga kay ayaha pod ato gud nga dako ra siya gasto pod sa tambal kay sige ra siya parit og tambal kay kanang mao lang gina makuan lagi kanang kada kaon og kanon kuan man malibang man og dugo nga di na maganahan mo kaon og kanon so tambalan na pod mao na sige rin pa itong tambal na mo to tagam siya dili na niya pa kanon og dugpon nga pila gid to ka tuig mao na nga kanang karon kay dako naman siya karon tigulang na ning kuan ni kuis tagod yang itlog gitay na kay itlog nya kay gulang naman nga karon nakaton na siya kaon og kanon gikaluyan dili na siya magkuan dili na siya magigit og kanang kuan pero usa mo igit ba siya og kanang dugo paimnon dai ni kuan pero wala na niya gipalitan og dog food kay ngano na nalugi na ko napigado na ka istanan gyud na nahurot na wala na ko ikapalit og bali og kanang kuan manok labi pa kanang kal nga manok tag duha ra bida ka tuig ay iyahang kuan gid ana sa pagpangitlog kay nga mula pa na sa duha ka tuig hinay na biya na yang production na siyang itlog so wala naman ko ikapalit kay wala naman ko ikapalit og kanang bali kay unsa man gikaon man sa iro nya iro na bay nakapulos na di wala na ko ikabali og palit ning karon unta nagkuan ta kog puti nga manok aw kanang piso na lang nga kay wala naman ko ikapakaon na po maundang na po ko maunang matrabaho na lang ko kay ngano mo na ako nakuan na experience sa pagnegosyo nga dapat ba di ug naa kay kanang magbuhi ka kanang magsugod pa kag kanang negosyo no mo pa pagsugod ng negosyo dili gid ka mo undang dayon sa imong trabaho kay ngano wala mo ka kabalo nga mo boom na imong trabaho nga mo kuan na mo na imong kuan nga mo kita dayon ka ana di mo ka sure ana unya ako kay ni undang mo ko dayon kay mao lagi na kay nagtutag sure na ba nga himan na po iro na ni samot gyud nga nalugi wala na ikabali so mao na nga kanang sa sunod nakabalo naman ta nga mao na ato na nang kuanan ato na nang likayan kay kuan so mao kana kamo pod guys ug magsugod pa lang kani mo negosyo kung nagplano mo likay gid ninyo na guys ang pagpamuhi og iro nga rasa kay ngano dili gyud maayo kay makakuan layo pag wala tay gisaligan nga income nga moabot sa tuwa kada adlaw maoro na gisaligan natong itlog wala nga kanang atong negosyo wala gyud malugi mahulog ra gyud sa malugi wa gyud kanang kuan wa gyud balik sa mga kuan di gyud magsilbi guys so maoro to guys ako ang i-share sa inyo ha guys based na sa akong experience guys kung kamo nagplano pa lang mo testingin ninyo kung kuan unsay kuan basta kay mao na akong i-share ni sa inyo ha sige bye.